Hello guys, good morning. Natong tanan so karong adlaw guys, gikan kog sugo ni nanay papalit og powder nga sabon kay agkahimtang ni Tiri. Sa jupa aw kadlawon pa guys, alas 4 namukaw na kay kami may nagtapad. Gikalibngan sa iring nalingkuran ni Ja. Nangihi pa jud iring. Nalibang pagajud ni si Ja nga nanampit akrat ko nga nakalibang ba kuno si Ja. Agtae man des iring. Sa Diyos ka, ay kuan pagajud guys, alas 4 pagajud. Sige jud kog katawa. Ja mo na karon guys, papalit ko na nagsabon kay nahotdan man mig sabon. Nahotdan man mig sabon guys, mao nang ning palit ko. Ja kami sa Ate Ali mao ay maglaba adto sa sapa. Kay lami man dadto kay kusog og tubig, dari kay magwawa magamong tubig ja. Hugaw. So mo to guys, kanang maglaba mi adto sa sapa. Kahimtang Tiri. Namuatos kahimtang ni Tiri nga naluoy kay mura majag kahilaken. Na dari just isang lubot aron basa murag nangihin diyan ning pilit agtai ba to suka murag magtai kay aron bahu aman. Muot gud ko ja di na pud mi maka-vlog dari guys. Ka-register maka-vlog mi ka-register kay nanapi sounds at tumisa pa Ate Ali guys. Naguwat pa man kun Ate Ali guys. Grabing labungan na wa pa na mahuman og guna. Kana may panghinluan ng saging arong malamdag. May sounds lagi guys. Hello guys! Nauli na dahil Miss Ate Ali. Gikan naglaba dito sapa. Nakaligo na pod may naman naglikang buhok. Gikan ko gisugo na pang nanay. Papalit og... No! Egg Mickey. Mga anta guys, ang sudan kay kuan. Brugay na ko kakaog. Nakakaog sardinas na. Sardinas guys. Kaingan mo di kumusod ag sardinas. Suwa mo ulit ginamos among luto guys kay kuan lamian. Naanta guys. Pamahal pa nina ho anja mag-alas 12 na. Kaon ko kay maghatid kong Tiri. Mangani man ko magkaon. Sagdi ra man ko. Di lagi hang. Maning ilang sardinas nga di hang. Hang pero di hang. Lami. Patay ginamos nay? Patay buwad no? Sanya? Ay. Namli daghay ko da sudam. Tang-taong with egg. Ha? Hang di ay guys. Ihangan na kang simon. Di ka naman yung tuan. Sa tulog. Uy, ano na hanam na yung kape. O, palit. Sabi mo dalawa. Na may kagmay. O, saan ito yun? 25 each. Hindi, saray. Parang. Itang na may gagmay bang. Gagmay, hindi sa una. Awa na dahil yung gagmay. Ano naman, kasi uwan ito ang. Ako yung vlog yung kaon sa ko. Ayong nami alabahan sa sapa kay Jitsura. Was-was ka. Usara was-was guys. Kay ipat tungod man mo. Kadtuos na lang pero di ko silbi kaya gidang balig kawang is wedding. Kami sardinas oy. Mo ni madali-dalig sudan ug wa na jilain. Ug tapuan ka magluto. Sika nagluto daning taong nay? Strawberry. Lami. Strawberry lami.
No. Ano naman pala? Makakita na po kung dalto. Narahimutan na ba kung dalto. Ha, manay po na yung sardinas na eh. Hani? Hmm. Ano? Hindi mo naman, hindi mo nakakado na, di? Not so. Ano ko magtanaw? Yung tama sila masakit na pamura po yung ko po kanto yun. Hindi ka kanto yun ulit. No. Londoy. Ano, hindi mo siya pangakado. Hindi mo makakado na na. Man, pagtatay batang gamay. Nagpila mo yung tundan ay. 35 ko na. Oh, really? Ano na? Bumita. Dali siya ko naman eh. Bumita. Ha? Amaw. Love you. Langan-langan mo ka. Naku, mali na kay Rika po. Yung mga sa magpasad, magpagtarag. Nasabi na. Nabilar kas kalakis iring. Oh, stop it because I'm eating. Ludunon ko. Pagkaan nagdamay. Pagkakasal mo may taong ka na. Tikman mo tong ulam ko. Masarap. Kung pagkakasal Hangin na lagi. Kasag na rin bugno, be. Nabande mo? Kada nasali siya? Laro sa luso? Ako man. Wata sa kaligit mo. Dilam kong kaan. Huwag pa na ba mukha ron eh? Pangit ng tagamay. Paglakaw tundan. Nasundan. Nakonta siya. Maglarag tundan. Paglaan na magtundan, Ter. Tata dahil siya. Nagkakaroon ng ice ah. Ikaw giwa. Pan sa pag... Di ako mga suklat sa akin eh. Sana naman ang mga rin ako. Kaya na ako ito isda na ako may isda na rin mo. Guys, para di ay. Sebentar, gasa gawin na eh. Ikaw, nagkain mo kasing-kasing. Isang bumilo ka. Kuan. Isang ginawa ka. Miki. Di na ako guys, magdasal ko. Mau bilak. Sa'yo na. Huwag mo ko rin yung tayo rin. Sasan. May ano mo. Ini lang magdalo na kayo na rin ba? Day ola. Okay, tamang pamasahe lang. Wala kong ginasayal mo di ay. Namaong pa rin parang mag-enjoy yung sayal. Hindi ay. Kaya mag-brace ka, is that the same? Cha. Yes, of course, why not?
Mag-inusara na pagkog tuog rong gabi una. Ako makapoy makwas iring, biktima. Grabing mauta dyan ng tiri na ganang kadlabo na eh. Grabe dyan ijahang pagkahimtanga. Hindi man ko nga. Ay, sa? Nakalibang ko siya. Kalibang ako. Amay, buti na wanda ka hanggang tiri. Nagkan putas na sa. Nay, nagkalat ko kayo. Kayo kung nagdamgo ko, ni Mas Tiri. Isa! Nakalibang ko! Paglingi na, rambu amang tae. Agad yung kanot, tarambasaan. Tadanay ning pilit nga. Tae to na yung suka. Di, ko ang Magkatay mo na kung saan Nay, tae suka. Dali man to, nasagol. Nararitir. Hindi. Ew. Hasa? Ihi man to tayo nagtagol. Kasi sila naghuwag ka ng karusok. Oh. Hindi na kung ingan na ko. Yan, sa kalimutan mo swan. Nagmumong sa'yo na, umong tabitas. Pagbawa na po, tabi ko dami. Dari, ang dahil sa kudanan. Dara kong ituyo po. Masag-confession ko po. Ano kayo? Naghuwag sila. Let's go, man. Bakit maniningo? Swerte ko na maka kuwag tayo iring na yun. Baho. Wala kayo ba? Wait natin. Agirin na natin daw. Dali natin, diba? Tigis, dali. Hala ka talaga mga sa kalipo na. Bye.